Uy, puras tuto. Saan si Biya? Tuon, saan ako, Bi? Tuto! Oh, ang man yan ah. Lisagod! Oh, ang man yan ah. Dula ta diya sa inyo ha. Tagal mito kagdulaan. Ay, masuko man si Papa. Di ko pala agon. Ay, di mo tamulaag. Yaro kita sa inyo magdula. Sige, pero mananghit sa kusong Papa. Ay, sige ka, pananghit ka. Magulat ako diri. Sige, wait lang ha. Buat ang basura diri. Pa, dula mi sa akong amiga. Unsa? Di ba nag-ingon ko sa imo nga di ka maglaag? Ug magdula mo diha lang mo sa sulod oh. Sige pa, pasudlon ako akong amiga. Ay mo pala big kiyat ha, bantay lang. Yes! Daghan pa kong tiwasunon diri oh. Kaya to niya o gisutan baka to siyang Papa basi kasabaan na to ba. Ano na? Haliyan na sulod. Sige. Sudan ka sa Papa to. Oh, nanangit man ko. Sige, tara dula na ta. Tara. Pero ang suntong dalaon to. Dakpanan sa niya na. Sige, tupik ta. Topik. Oh, pwede ka. Tatay na ka. Agoy, nagagandagan ng mga bataan eh. Paghinay mo diha ha. Dakpan lagi ti karon. Si Doko. Tolong gigo ko na. Oh shit. Hala! To! Hala, naigo ang ulol. Ang kuya pa. Diyan, naginawa pa ba? Diyan, naginawa mo ng gamay. Kol! Tabang! Kol! Kol! Tabang! Kol! Si Tuto! Ha? Ano man? Uy! Ano natulog man na? Di ang sagbutan man na. Kung wala man na natulog ko na kuya pa man na Kol! Ha? Ano man na? Ano man eh? Sa maning bataan? Hala! Ano man eh? Naon sa din siya? Kol, natakil po siya dito sa amra. Sa tanawa lagi. Ano? Nagdagandagan mo. Nagpagod mo. Eh! Ito! Eh! Ano ni? Toto! Ay, salamat sa Ginoo kay nakamata gid in taon ka nak. Magani kay gahi kag ulo ba wa kay kadulot ang simento. Kana lang kay na amnesia lang ka. Wala gyapon ka kasaila sa kuha. To, papa ko nimo to, wala ka kaila. Okay. Sige lang. Magampo lang gyapon ta perminak nga. Mubalik na imong memory. Mingaw na ko sa imong anak ba. Ay, na imong amigo nak oh. Kol, kamusta na sa Tuto, Kol? Naro, okay naman siya, nakamata na pero wala lagi siya kailaw, nawala yung memory ba. Try daw pa ila, kasi kaila siya sa imo ha. Ay, di pa, Kol. Sige, Kol, try sa nako, Kol. Ito, ito. Kaila pa kasako to. Kung bispray ni mo to ba? Ay, wala chuchi kaila, Kol. Mau lagi no? Sa kuha gani, wala ako ga mismo yung papa, wag siya kaila. Sige lang, mahulat lang ko nga mabalik niya yung memory. Ay, Kol na. Ako'y idea, Kol. Basi mabalik ng memory ni Tuto. Ano sama na? Sige, be, tabangi ko, be. Sige, Kol. Kadali lang, Kol, ha. Mabalik sa ko, Kol. Asa man tayo na? Dito ba? Ila Tuto. Kutong classmates to sang una. Kaila pa ka? O, kaila po to eh. Nakabalita ka. Namiss siya man siya. Di ay? Wako kabalo na. Kabisitahon na to ta. Kasi makatabang pa ka ba? Ha? Ewan ko, doktor. Sustara lang ko. Kibisitahon na to ba? Kay Luay kayo. Dut, pero Tuto. Kul, dudut Kul, classmate mo ni Tuto sang una. Ay, di ay? Ano naman siya? Manambalay na naron? Adili ko lang, andang may kong-eskwela. Kabisita ra po daw ko, basig makatabang po din ni Kituto, Kul. Nak, classmate din mo sa una, si Dodot. Oh, wak, kailangan sa ako to. Kasit mo na sa una. Awa, Kul, basig maulian ni si Tuto, Kul. Dut, sorry daan dut, ha? Ha? Ano naman? Basta sorry. Oo. To, wala ka kailangan niya to. Si Dudut to ba? Tong class kita to sang una, tong nakaigit. Ay, si Dudut! Hi, Dut!
Hala! Nabalik ng memory sa kong anak! Wala yun ang yanay, dugan na bedo.